Gabi mga igsuon ko diha ni Kristo. Karon atong gisaulog ang solemnidad sa Corpus et Sanguinis Christi, the body and blood of Christ atong gisaulog. So sa mga pagbasa, nag-ingon, imnon ko ang kupa sa kaluwasan. Sa ikaduhang pagbasa, naghisgot kabahin sa we are covered by the bloodshed of our Lord Jesus Christ. Unya, the new covenant, ang bag-ong kasabutan, pinaagi sa dugo ni Jesucristo. Dayon ang Ebanghelyo, maong gihapon ang iskutan, pagpangandam sa panihapon. So, mao ni ang atong lingtunganay sa pagsaulog sa giingon ta body and blood of Christ, Corpus et Sanguinis Christi. So, pero atong himay-himayon ang pagsabot ni ini kabahin sa Santos nga Eucharistia. Mao na nga ang klaro gyud nga gihimo pagpaandam sa altar. Mo nang altar na itong pakita. Karon ang pangutana unsa may giandam para sa altar. Maingon ta the bread. Maingon ta the bread, kahulugan, body ni Kristo. So, unya pag-andam o pag-inom, the blood of Christ nga ang gihatag nga moinom makabaton sa kinabuhing dayon. So klaro kaayo ang iyang tumong sa Santos Eucharistia. Orong dinhi ang pasabot nato unsa may tumong. Nakita nato nga ang iyang giingon ta my own experience kaniadto nga third year theologian requirement namo pag-undergo sa spiritual pastoral formation year. So niadto mi sa fishing field ngadto sa parte sa Bantayan. Dunay usa ka amahan nga gipangayuan og pagkaon sa iyang mga anak ug asawa. Diingon siya, ulat una kay managat ko. So kunya andama ni anang atong lamisa. So nanagat siya, pagsalom niya sa lawod, ang nahitabo daghang salabay. Ug daghang salabay katul kayo, lalom ang pagtidlom niya ug wala siya katunga. Ang nitunga hindi patay ng lawas. Gidala ang patayng lawas ngadto sa ilang panimalay o wa may ibutangan motong saktong giingon niya andama ang lamisa. Karon ang pangutana, kinsa man ang nabutang sa lamisa? Ang nabutang mao ang amahan. Kining amahan gitawag og breadwinner sa pamilya. Ang dugo nagalutay ug ang kusog niya iyang pagpanagat mooy nagbuhi sa iyang asawa o mga anak. So mao na dili sayon. So mura na itabo sa istorya itong dugay ng panahon nga Dios kabahin sa usa ka pamilya nga driver o pedicab. Unya tapos nangayog pagkaon ng asawa, wala di man makahatag para sa iyang mga anak. Sige gyangong hilak ng mga bata, so nahitabo na siya nakahimo og dili maayo. Naabtan sa asabana nga driver pedicab, iyang gipatay ang asawa, lakip ang iyang anak. Pagkahuman nagkikog siya. So unsay nahitabo? Patay ang breadwinner, patay ang iyang mga anak. Kinsa na may
mabuhi niini. Labi na atong panahon ron, COVID-19. Ang COVID-19 naglisod ang mga tao sa pangita og trabaho, pagbuhi sa pamilya. Mao nang nakakita ta bisan asang kornera naninda just to survive in order to support the family. Unsay makaon? Walay makaon o wala samot pa o walay ayuda o walay ayuda si samot kalisod ang mga pamilya ang pagpakaon sa ilang mga anak, silang anak walay trabaho, madaot ang pangisip ug unsay pasabot niini. Mao na pagpasabot ni ana sa atong klaro gisugo ni Kristo ang duha ka tinun-an pagpangita og lugar motong dito lamisa unya nag-andam dito sa lamisa mao ang pagkaon. Ingon ta dinhi lamisa makita sa altar. Kini inyong nakitang altar mao punay nakita sa inyong panimalay. Ang pamilya gibuhi sa pagkaon to sustain the family. Mao na gipakita pod ni Jesucristo, bread broken and shared. Mao na makakita ta pasabot ni Jesucristo sa iyang kaugalingon, making himself available to the need of the family. So mao na ipunto ang amahan sa pamilya, making himself available for the need of the family. So atong masabtan si Jesucristo maoy atong amahan. Siya mo'y haligi sa pamilya. Siya mo'y importante sa pamilya. Mauna nga without Christ maglisod ta. Maunang dinha nanginahanglan ta sa bread of life. Moisgotag bread means the body. Paghuman body ni Kristo iyang gipikas-pikas o gipaambit niya. Ang mga tinun-an na ka-recognize ni Jesucristo pag pikas-pikas niya sa iyang pan. Ako, maka-imagine ko 11 may kabuok anak sa usa ka pamilya, doon na may amahan. Ang amahan among breadwinner sa pagpangita, pagpanginabuhi. Adlaw niya pagpanginabuhi maghatod sa pagkaon sa panimalay. Unya makahinumdum ko bahin-bahino niyang pagkaon. So wait una ha, akong bahinon pikas-pikason apod mo makakaon sa tong tanan di ta magkalisod mabuhi. Mao na ibuhat sa akong amahan. So mao po na ibuhat ni Kristo nato paghuna-huna nato sa atong panimalay, the bread that is broken and shared. Mao nay ipahinumdom nato diha nga sa Santos nga misa makasabot yun ta sa kahulugan. We can drink the cup of salvation. We can understand that we are covered by the bloodshed of our Lord Jesus Christ in order to save us. Mauna, sa pag-ampo sa amahan mo, makuha dayon nato amahan namo naka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo. Just imagine the table in praying ni makita nato sa misa ni kuha si Kristo sa pan o bino ni yahat nagingon daygon ikaw amahan kay gikan sa imong pagkamangitagon nadawat namo kining pan nga gikan kanimo diin makahatag kini kanamo
sa kinabuhi. So mao na nga nganong there is missing in us o dili ta makasimba, murag mangita ta sa muhatag available to sustain us. Mao na ang gisaulog ni adto nga International Eucharistic Congress with different countries nga giheld sa Sugbo. Dito ang Japan, mi-share ang Korean, mi-share ang lain-lain nga Indonesia, uban pa mga lain, ilang experience sa bread of life, the body of Christ through the Eucharist. Mauna kita ni akaron ni sa ulog ta abota o 500 years. Makita nato ang sustainability nga gihatag nato sa Eucharist to sustain our family. Ngunang maingon ta, how important for us the Eucharist. How we are being encouraged to unite ourselves to work for the common good of the family. And then we feel the presence of Christ sa iyang pagpaambit sa iyang kaugalingon. Maupod naka-feel of presence ang kining mga tinunan. Bisan gali ako, anak, maka-imagine ko namatay akong papa, pero akong makita ng naay pamilya nga magbahin pagpikas-pikas, I can remember the sharing of the bread diha sa matag usa is actually represented by Christ in the Eucharist. Makita nato din na sa Santos nga Misa nga diin kita gibuhi o gipakaon sa lawas ni Kristo. Munang atong gisaulog, Corpus et Sanguinis Christi, the body and blood of Christ that will sustain us, and He is always available to us at all times. Hinaot punta sa atong pagsaulog sa Corpus Christi, makasabot ta ug unsa kaayo ang presensya sa Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa ka pamilya nang maglingkod ta sa lamisa, makainomdom ta nga si Jesucristo nagsugo sa pagpaandam o pagkaon. Maupo na sulod sa atong pamilya, makahinumdom ta sa atong amahan bisag wala na, nga mingon sa iyang asawa, andama ang lamisa, pagluto, pakanon na nato ang atong mga bata. So mo na, I really recognize even into my own family nga sayo nga namatay akong papa. I can imagine kung unsa di ay kanindot ang Santos Eucharistia nga atong gisaulog kanunay. Unya, mingawon gyud ta nga dili ta makatambong sa Santos nga Misa, kaya ang atong giatubang sa altar sa lamisa mao gyud si Kristo ni pakaon nuog nagbuhi sa atong pamilya haron makaluhutay kita sa atong pakigbisog ni ining kalibutana. Palihog panindog.